Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, sa miaging sesyon akong gihisgutan kaninyo ang providensya sa Dios kabahin kang Jesus nga napakatao sa kwadra, nga napahiluna sa pasungan ug naganto sa kapobrehon. Nagisgot sad ko kabahin sa panalangin nga maabot dinhi kanato pinaagi ani nga providensya. Matud pa sa balaod sa spiritual nga gingharian nga nagbando nga ang bayad sa sala kay kamatayon, ang tibuok katawhan kay gitagana na nga mopaingon sa kamatayon gumikan sa iyang mga sala. Sa Jesus gilansang sa kahoy o nagpaagas siyang dugo aron luwason kita. Siya gilansang sa kahoy aron tubuson ta gumikan sa tunglo sa balaod ug nagpaagas siya siyang dugo diin sama kini sa iyang kinabuhi aron tubuson tagikan sa kamatayon. Apan sa dihang nagisgot ko sa inyo sa miagi nga sesyon sa dihang siya napakatao sa kwadra, gipahalo na sa pasungan ug samtang siya na nangabuhi sa kinabuhi nga kapobrehon, walay pagpaagas sa dugo, dili na angay pa niya nga magpaagas siya sa dugo ug tubuson tagikan sa kapobrehon tungod kini kay ang kapobrehon dili usa ka sala. Apan aron tubuson kita sa atong mga sala, gikinahanglan gayud nga adunay magpaagas sa dugo. Gikinahanglan usab nga magpaagas siya sa iyang dugo aron ayuhon ta sa atong mga sakit ug kahuyang tungod kay kini mga butanga kagikan usab kini sa sala. Mao kini ang ika-11 nga sesyon sa mensahe sa krus. Karon akong ihisgot sa inyoha ang providensya kang Jesus nga nagpaagas siyang bilinhon nga dugo alang kanato. Pinaagi ani nga mensahe ako naghinaot nga masalom pa ninyong mabati ang gugma sa Ginoo nga nakadawat og grabe nga mapag-antos ug pagpaagas sa iyang dugo alang kanato ug magahatag og papasalamat kadto kaniya gikan sa kinalawman sa atong mga kasing-kasing. Akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makalingkawas gumikan sa tanang mga sakit ug kahuyang pinaagi sa bilinhon nga dugo ug matagamtaman ang mga panalangin sa pagkaayo. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, sa dihang ang adlaw miabot sa paglansang sa providensya sa Dios, si Jesus gidakop sa mga Hudeyo ug siya gipadala ngadto sa korte kang Pilato diin gobyerno sa Judea. Si Pilato nasayod nga si Jesus kay inosente apan tungod sa pagpitos gumikan sa mga tao iyang gitugutan nga latiguhon ug gilansang si Jesus. Ang paglansang kay usa ka sakit kaayo nga selot apan ang paglatig ko usab kay dili usa ka sayon-sayon nga selot. Ang mga pagbansay pag-ayo sa mga sundalo sa impyerno sa Roma diin mao gayud ang kusganon sa tibuok kalibutan ni adtong panahona mo'y naglatigo kang Jesus. Ang mao nga mga latigo mihampas gayud sa tibuok lawas na Jesus kay usa ka tunga ka beses ug dili lang sa kay gigisi niini ang kaunuran apan ang piraso sa tingga sa kinatumyan sa latigo mituhop ngadto sa lawas. Sa dihang kusog nga gisakmit pahilayo sa mga sundalo ang mao nga latigo, ang ubang kaunuran kay nagisi pinaagi sa paglatigo. Si Jesus gilatigo sa ingon niini nga pamaagi ug nasamdan gayud diin moabot sa punto nga makita na ang iyang kabukugan ug siya nagpaagas og gabi kaayo nga dugo. Ngano si Jesus gilatiguman ug ngano man nga nagpaagas siya sa iyang mga dugo. Sa Isaias kapitulo 53 bersikulo 5 hangtod sa 6 gingon, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napango siya tungod sa atong pagkadautan, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasa laag ug wala na musubay sa husdong dalan. Apan siya gidaknakan sa Ginoo sa tanan natong kasalanan. Sama sa giingon, si Jesus gilatigo og nagpaagas og dugo aron ayuhon ta. Sa atong makita sa katapusang parte sa Exodus kapitulo 15 hangtod sa 26 giingon, dinhi nga kung kita nagatamod sa sugo sa Dios og dili magpakasala, walay bisan unsa nga sakit ang moabot dinhi sa atoa. Giingon nga aron kita mga ayo, kita sa atong mga sakit kinahanglan una sa gyud nga mapasaylo kita sa atong mga sala. Sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 2 gingon, unya may pipila ka tawo nga naghatod ngadto kaniya sa usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw ka balaka kag ipasaylo na ang imong mga sala." Sa dihang sa Jesus human misulti niini na ayo dayon ang paralitiko ug siya mibarog ug milakaw. Sa dili payuhon ang mga sakit, sa Jesus kinahanglan usa nga sulbaron ang problema sa sala. Usasad sa Juan kapitulo 5 bersikulo 14 gingon, human kini mahitabo hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug miingon si Jesus kaniya, "Tan-awa na ayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Bisag imo nang nadawat ang kaayuhan human nimo madawat ang kapasaluan sa imong mga sala pinaagi sa panginusol, kung ikaw ang manginabuhi na sa pagbalik sa pagpakasala, adunay mas mangilad pagyud nga ang mahitabo diha sa imuha." Sa atong nakita gikan sa niini nga bersikulo, ang hurinal nga ugat gyud nga sa sakit kay mao ang sala. Busa aron kita tubuson gikan sa mga sakit, gikinahanglan nga dunay gayoy pagpaagas sa dugo. Si Jesus kay gilatigo og nagpaagas og dugo aron tubuson ta sa atong mga sala ug naganto sa sakit sa lugar sa atua aron kita makalingkawas gumikan sa tanang mga kasakit.
Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 17 giingon, gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias, siya gayud mo ay nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit. Sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24 giingon, pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Wala kini nag-ingon nga mga ayo kamo apan na nga ayo kamo. Busa sa mga tawo nga nagtuo nga si Jesus nagluwas kanato gikan sa atong mga balatian pinaagi sa paglatigo ug mga pagpaaga sa dugo dili na magantos pa gumikan sa mga sakit o mga kahuyang. Apan dunay pipila ka mga tawo nga nag-angkon sa ilang hugot nga pagtuo diha sa Dios moingon, ako maluyam, mao nga usahay, ako mahulog sa pagbuhat og mga sala. Lisod gayud nga hingpit ka nga mangingabuhi sumala sa pulong sa Dios. Kung ikaw maghunahuna nga mokumpisal nga maluyahan ka, dayon ikaw maluyag yun. Kung imong ikumpisal nga lisod gayud ang pagtantang sa sala, ang imong kinabuhi diha kang Kristo mahimong lisod gyud. Sa panultihon kapitulo 18 bersikulo 21 giingon, ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi. Busag gikinahanglan nga dawaton mo ang samputanan sa imong gisulti. Kung ikaw mo kumpisal, himsog ko pinaagi sa grasya sa Dios ug ako maayo bisag unsa pa nga klase nga sitwasyon, moabot gayud diha kanimo ang grasya sa Dios ug kusog sa dihang mo kumpisal ka. Busa mahimo nimong madaugan ang kakapoy ug ang usa ka butang nga imposible mausab ug mahimong posible. Sa dihang imong madawat ang pagampo sa pag-ayo, kinahanglan dili gid ka moingon nga ako mutuo nga ako maayo kay akong nadawat ang pagampo. Kinahanglan nga imong ingon na ayon nako. Dayon ang Dios mulihok sumala sa imong pagtuo. Kung ikaw maingon ako mutuo nga ako maayo apan nagpabilin gihapon sa ako ang sakit, dayon dili na siya magpagtuo. Dunay uban moingon nga unsaon ko man sa pag-ingon nga naayon ako nga nagpabilin pa man gihapon ang sakit, di ba pagpamakak man ni? Apan kung sa dihang imong nasabtan ang espirituhanon nga pagtuo, dili gid ka nga makaingon niini. Sa Marcos kapitulo 11 bersikulo 24 giingon, tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang imong pangayuon diha sa pagampo, tuuhi nga nadawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Wala kini nag-ingon nga tuuhi nga madawat ninyo kini, apan tuuhi nga nadawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 2 giingon, ang kahulugan sa pagtuo maon na may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tawo sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Ang hugot nga pagtuo kay dili mao ang paggupisal sa usa ka butang nga nahimo na. Sa dihang kita maglaom sa usa ka butang nga dili makita kauban ang pagtuo, kini mahitabo gayong realidad. Sa dihang kita maglantaw sa usa ka butang nga adunay pagtuo, ang usa ka butang nga gikan sa wala kay mahimo gayud. Apan wala kini magpasabot nga kini mahitabo pinaagi lang sa pag-upisal gikan sa inyong mga baba samtang wala kay pagtuo diha sa imong kasing-kasing. Sa dihang ikaw mo kumpisal sa imong pagtuo gikan sa kinailaman sa imong kasing-kasing diha sa imong baba, dayon kini mahitabo sumala sa imong pagtuo. Busa ang pagkupisal nga kamo na ayon na og inyo gayong nadawat kay dili gayud usa ka pagpanmakak, apan usa kini ka pagkupisal sa espiritual nga pagtuo. Mao kini ang pagsulti sa tinuod. Hatagan ko kamo og example. Kung kamo maputol og sangas nga adunay buwak gikan sa usa ka kahoy ug gibutang ni sa usa ka vase, kini ba kang buwak buhi pa ba o patay na? Mura kinig buhi pa, apan tungod kinaputol naman ni siya gikan sa ugat, kini nawad-an na sa kinabuhi. Busa kung kamo nasayod ka bahin niini makaingon gid mo nga patay na ni siya. Susama niini mahitungod sa kadtong mga tawo nga wala gyud midawat sa Ginoo. Ang Biblia nag-ingon nga patay sila. Sila ang tinuod na ginawa, nagkaon ug nag-inom, apan giingon gayud sila kay patay na. Kini tungod kay walay kay nabuhing panghanturay diha sa ilaha. Mura sila buhi kung lantawon sa makadiyot, apan sa katapusan ang kapatulungan nila kay ang impierno. Busa mahimo gayong makasulti nga sila kay walay kinabuhi kung hunaw-naon ang ilang kaugmaon. Susama kini sa pag-ayo sa mga sakit kung ikaw magalantaw nga dunay pagtuo, kung ikaw motuog mo kumisal nga ang kagaw ug ang mga kanser kay nasunog na pinaagi sa gahom sa Dios, ang Ginoo mulihok sumala sa imong pagtuo. Kini tungod kay sa Jesus kay nalatigo ug nagpaaga sa iyang dugo aron tubuson ka gumikan sa atong mga sakit ug kahuyang. Apan kung sa dihang dili ka motuo niini ug mo kumpisal nga adunay pagtuo nga ang imong mga sakit kay dili gayon maayo, bisag kapila ka pa nga makadawat sa pagampo, kung kamo motuo sa imong mga kasing-kasing nga moingon masakiton gihapon ko, wala pa gihapon ko maayo, mao sa tinuod lang nga masakiton gid gihapon ka. Gawas kung imong maguba ang kining mga negatibo nga mga hunahuna, dili gid nimo ma-experiensyahan ang lihok sa Dios. Kung ikaw moingon ako motuo, dayon bisag ang paralitiko nga lawas kay makalihok, makabarog og makalakaw dayon.
Sa diha nga naa pa ko sa 4th grade, nay kausa nga akong napasakitan ang gusok. Sukad ato, sa diha nga akong lawas maluyo o sa panahon nga ting summer mo grabe pagayo ang sakit ug maglisod ko sa paginawa. Apan sa diha nga akong gidawat ang Ginoo maski kani kay naayo kauban ang akong uban nga mga sakit. Sulod sa duha ka tuig sukad ako naayo ang akong gusok ni balik og kasakit na sad sa dihang ni Alsa ko og bugat. Grabe kaayo ni kasakit nga bisag sa akong paglakaw dili ko makatarong og lakaw. Dayon ako nakahuna sa akong mga kaugalingon. Ang atong Dios kay gamhanan ug iyang giayo ang tanan akong mga sakit ngano gid nga makabati ko og sakit tungod lang niini nga gamay nga butang. Busa akong gibutang ang akong kamot sa mao nga parte ug nagampo ko nga adunay dakong tinguha. Ako mituo nga maayo dayon ni siya human sa niini nga pagampo ug ako makalakaw nga walay gibati nga sakit. Dayon ang mga negatibo nga hunahuna kay nangawala ug akong naangko ng pagtuo nga ang Dios mulihok sumala sa akong pagtuo. Human sa akong pagampo mibarog ko ug midagan ug kahibulungan gyud ang sakit na wala. Hapit ko magduduha kung magantos ba ko sa grabe nga sakit sulod sa dugayng panahon. Ang gahom sa Dios nga mabubuhat dili lang kay moayo sa mga sakit apan magpakita usab gini sa gahom sa paglalang. Sa Biblia ato gayong makita nga maski sa dihang ang Dios nagporma sa uga nga bukog ug ugat mi porma og aganod manahimo ang panitagtabon niini ug ang gininhawa sa Dios gibutang dinhi og kini na porma og panon sa kasundaluhan. Sukad sa pagsugod niini nga simbahan dili lang maihap nga mga membro ang naka-eksperyensya sa lihok sa Dios sa pag-ayo. Labi na sulod sa revival meetings or overseas crusada nga dili maihap nga mga tawo ang nangaayo sa kausalang og sila mosaka sa stage aron mohatag sa testimonya. Humanil nga ilang gidawat sa Kristo og nanginusol pag-ayo sa ilang mga sala. Maski kadtong mga adunay grabe kaayo nga mga sakit kay nangaayo. Pinaagi lang sa pagdawat sa pagampo gikan sa pulpeto maski kadtong katapusan nga stage sa cancer, AIDS or daghang pang mga sakit nga dili maayo kay nangaayo. Bisag kadtong mga sakit sama sa pagabuta, amang, bungol ug pagabakol kay nahibalik sa pagkanormal. Usahay sa dili pa nako sugdan ang pagampo para sa mga sakit or prayer for the sick, maski samtang sa pagdayeg sa mensahe ang lihok sa pag-ayo kay nagpaingon sa ilaha kauban ang paghinusol nga naghilak. Tuguti ko nga ipailaila sa inyong usa ka tawo nga himamat ang Ginoo nga mananambal sa ingon niini nga pagi. Siya si Diconessa Yang Mayo nga nagpuyo sa Masan. Nabati niya ang iyang pananaw paspas pag-ayo nga may grabe sukad pag Enero 2005. Ang iyang pananaw kay nahimong yelo ang mga nakita niya sa iyang mga mata kay baliko o libaongon. Duna sad siya paglipong-lipong ug kasukaon. Siya na diagnose nga adunay harada disease din usa gayud katalagsaon kaayo nga problema sa mata. Mga burot-burot nga adunay tubig or luas sulod sa mga mata maong duna siya problema sa iyang pananaw. Ang hinungdan sa iyang sakit kay wala pa mahibawi. Maski human sa iyang pagtambal lisod gayud kaayo nga sa pagbalik sa normal nga pananaw. Unya, kung sa dihang ang mga burot-burot magkaanam og kadako mahimo kining mutabon sa optic nerve, mao ni siya ang ugat nga responsable sa imong pananaw. Ang may tabo niini mawala na gyud ang iyang pananaw. Maski human siya nga makadungog sa mao nga diagnosis, wala gyud siya makabatig kapakyas o kalain apan ang naghatag pa siya og pagpasalamat ngadto sa Dios og nagmaya. Siya gayud mituo sa Ginoo nga nagtubos kanato gikan sa mga sakit ug kahuyang pinaagi sa paglatigo. Tungod kay kadaghan naman siya nga nakakita og daghang lihok ug gabahin sa gahom sa Dios nga nagmanifesto sulod niini nga simbahan na. Nakaunahon na siya nga tsansa na kini aron maayo pinaagi sa pagtuog makahatag og himaya ngadto sa Dios. Una gayud niyang gilantaw ang iyang kagalingon ug isugdan gayud niya usa-usa ang paghinusol sa mga sayop niyang mga gibuhat. Maski sa wala pa kini na eksperyensyahan niya ang pag-ayo sa Dios ngadto sa iyang mga anak apan sa ulahi sa dihang ang iyang anak kay nasakit, mas miadto pa siya sa ospital kaysa sa pagsalig ngadto sa Dios. Wala siya kalinaw samtang siya nagbuhat sa iyang mga katungdanan sa simbahan. Siya mibukom ug mikundina ngadto sa iyang mga kaigsuonan sa pagtuo. Sa dihang iyang nahinumduman kining maong mga butanga, siya naginusol gikan sa kinalawman siyang kasing-kasing. Human niini kauban ang kalipay ug kumpiyansa siya mingadto sa soul ug midawat sa akong pagampo. Ug dili lang dugay human siya nakadawat sa akong pagampo, iyang nahibaw-an nga ang iyang pananaw mibalik na sa normal. Sa diyang siya na-diagnose balik sa ospital, ang resulta nahibaw-an nga ang mga burot-burot sulod sa iyang mga mata kay wala na. Labot pa niini, ang iyang pananaw diin ang ranggo kay naa na sa 0.8 o 0.25 sa una kay mas naayo na og nahimong 1.2 sa parehas nga mata. Giayo siya sa Dios sumala siyang pagtuo, gihatagan pa siya og bonus sa Dios aron nga mas maayo pa ang iyang pananaw. Mga hinigala kong mga kaigsunan diha kang Kristo. Gitubos gayud ta ni Jesus gikan sa atong mga sakit pinaagi sa paglatigo apan masking kadtong nagasulti nga sila mituo sila ni Inis, duna si gihapoy sila ubang mga tawo nga nagantos gihapon gumikan sa mga sakit-sakit. Unsa may rason kini tungod kay wala nila gisunod ang pagkamatarong sa Dios.
Sa Exodus Kapitulo 15 versikulo 26 giingon miingon siya kung maminaw gayud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios ug buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong ug magatamod kamo sa akong mga sugo ug magatuman sa tanan akong ipabuhat kaninyo dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptanon. Ako ang Ginoo mao'y nag-ayo kaninyo. Dinhi ang pasabot sa Ehipto sa espiritual nagatumong sa kalibutan ug ang napulo ka mga tinunglo nga midangat sa Ehipto sa panahon sa Exodo nagatumong sa tanan nga mga sakit dinhi sa yuta. Kung kita mosunod sa mga sugo sa Dios wala gayutay bisag unsa nga mga sakit. Bisan kung kita masakit, kung kita maginusol ug mobalik ingon nga ang Dios miingon ako mao si Jehovah nga mag-aayo kaninyo, ang labing gamhanan nga Dios nga amahan kay moayo kanato. Kini nagsulti kanato kabahin sa pagbuhat sa kung unsa ang matarong dili sa pananaw sa tao apan sa pananaw sa Dios. Kabahin sa kung unsa ang matarong kay managlahi sa mataglahi nga tao. Kini tungod kay samtang sila hamtong gikan sa pagkatao, sila makakita ug makadungog ug makakat-on og laing-laing mga butang. Busa ang ilang mga sirkumstansya ug mga prinsipyo kay tanan managlahi. May tungod sa usa ka butang nga ang usa ka tawo nagunahuna nga sakto kini, ang lain nga tawo usa makaunahuna nga dili ni siya sakto. Busa kita kinahanglan nga mosunod sa pulong sa Dios diin maura gyud ang kamatuoran. Ingon nga mao ang bugtong nga sukdanan. Kung usa man ang sakto sa mata sa Dios kay maura gyud ang tinuod nga sakto. Pananglitan kung ang ubang bata mo kulata sa imong anak, kamong tanan kay adunay managlahi nga reaksyon. Dunay ubang ginikanan nga makabatig kasuko ug mungadto sa ubang mga ginikanan aron mo protesta. Dunay ubang ginikanan nga kasaban ang ilang mga anak nga naghilak human sila kulatahas nga moingon nganong kanunay manggid ka nga mokalutahan ug nga murag kagsama sa usa ka buang-buang. Kulatahas sad sila. Usahay dunay ubang ginikanan moingon kung sumbagon ka og kausa sumbagap sila sa makaduha og makatulo ka beses. Apan unsa man ang matuod nga giingon, kung ang musagpa man sa imong aping ipasagpa usab ang pikas, sunda ang kalinaw, higugma bisag ang imong kaaway. Mao kini ang klase sa pagkamatarong sa pananaw sa Dios. Kung ang usa ka tawo kag gitudluan ug gipadako sulod sa pagkamatarong sa Dios, mahimo niyang magakos ug masabtan ang daghang tawo. Mahimo sab siyang dako nga leader. Tungod kini nga rason nga maski kawad-an sa pagkakaron ang pagsunod sa pagkamatarong sa Dios, ang Dios ang moila nga ang ug ang mupataas kaniya. Sa dihang sila makadungo nga gikinahanglan sila ug nga motuman sa tanang balawod sa Dios, sila magunahuna nga lisod kini ug miingon unsaon man ako pagtuman sa daghan kaayo nga mga sugo. Apan ang pagtuman sa mga sugo sa Dios kay dili lisod. Kung ikaw motuo nga ikaw makatuman niini tungod kay sugo kini sa Dios ug dili ikaw nga nagabuhat apan ang Espiritu Santo ang mao'y magatabang kanimo ug ang Dios nga nagahatag kanimo grasya ug kusog baong ikaw makatuman, mahimong sayon ang pagtuman sa pulong sa Dios. Dugang pa, bisag murag daghan kaayog mga sugo, ang mga sugo mahimong i-summarize sa napulo ka mga sugo. Unsa pa ay ra kung imong makabut ang 9 ka mga prutas sa Espiritu Santo, ang prutas sa gugma ug ang beatitude nga ikaw makabuhat sa insakto diha sa mga mata sa Dios. Para na ako sukad nga baguhay pa ko nga magtotoo, kung ako makabasa sa mga sugo sa Dios samtang nagbasa ko sa Biblia, ako dayon kining tumanon. Ako kini isulat sa papel kung dili nako ni dayon matuman ug ako kining iampo. Kadugayan ako na kining matantang. Ikaw dili makatuman tungod kay ikaw wala misulay sa pagtuman ug tungod kay mas labaw pa nimong gihigugma ang kalibutan kaysa sa Dios. Kung imo gihigugma ang Dios ug dunay paglaom para sa langit ug kung ikaw nagtinguha para sa himaya ug mga ganti sa langit, dili gyud lisod sa pagtuman sa mga sugo sa Dios ug wala kay rason aron nga dili nimo kini mabuhat. Kadtong baguhay pa ko nga pag magtotoo, wala gid ko karo nga nasayod sa mahitungod sa gingharian sa langit. Malipayon lang gid ko nga giayo sa Dios ug tungod kay gihigugma gayud ako ang siya pag-ayo, nagsugod ko sa pagtuman siya mga pulong. Kumpara sa akong sitwasyon, kamo klaro nga nakapaminaw og nakaton mahitungod sa gingharian sa langit. Maong masayon na lang para ninyo nga motuman. Bisag makunahuna mo, daghan kaayo kong mga butang nga dapat isalikway. Maong kanusa pa man ako kini nga matantang tanan. Dili ka angay nga mabalaka. Ang kapungot kasilag og laway nga mga nahuna kung ikaw mo konsentral og pagsalikway sa mga butang nga para nimo lisod ng tangon uban ang mga pagampo ug pagpuasa, dayon sayon na lang kaayo para nimo nga isalikway ang mga butang nga nahibilin. Sama ra kini sa pagtantang sa pinakaugat sa usa ka kahoy. Sayon na kaayo nga ibto ng mga ugat nga nahibilin. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa ikaduhang Kronika kapitulo 16 kita makakita sa kaagi ni Haring Asa sa habagatan nga gingharian sa Juda. Sa tinuoray lang si Haring Asa na maayo nga nangalagad sa Dios apan sa dihang metake ang hari sa amihanan nga gingharian o Northern Kingdom sa Israel ngadto sa Juda, ang iyang pagtuo nga iyang gisalig ngadto sa Dios kinausab. Iyang gisuhulan ang usa ka hentel nga nasod og nihangyo sa ilaha nga
makig-away batok sa norte nga gingarian sa Israel. May tungod niini usa ka propeta ang niabot og nibadlong sa hari. Iyang giingnan ng hari nga bisag unsa pa kaisog ang kasunduluhan sa hentel nga moatake, gipahawa sila sa Dios sa dihang ang hari nga nagdepende sa Dios. Apan karon ang hari nagsalig na sa kasunduluhan sa mga hentel, mao ang Dios mitalikod sa hari. Sa ikaduhang Kronikas kapitulo 16 bersikulo 9 nag-ingon, kay ang mga mata ni Jehovah nagadalagan ngadto nganhi sa tibok yuta, aron sa pagpakita siyang kaugalingon nga makusganon alang kanila nga may kasing-kasing nga hingpit alang kaniya. Dinhi niini ikaw naghimo og binuang busa kutob karon ikaw may mga gubat. Maski human niini nga pagbadlong si Haring Asa wala gyud naghinusol. Gilutos pa hinuon niya mao ang hari nga kadtong na manalagna nga og naghimo pa siya sa mga bungbong sa sala batok sa Dios. Ug sa katapusan siya nakakuha og grabe nga sakit sa iyang ika-39 ka tuig nga paghari. Dayon unsa may untay angay niyang buhaton. Angay unta siya manghinusol pag-ayo ug modepende ngadto sa Dios apan si Haring Asa wala mangay og tabang ngadto sa Dios apan ngadto sa mga manambalay. Sa ikaduhang Kronikas kapitulo 16 bersikulo 3 sigingon, og namatay gayud si Asa sa ika-41 nga tuig sa iyang paghari ug nahimutang kauban ang iyang mga kaliwat. Grabe kaayo nga na-disappoint ang Dios sa iyang mga binuhatan ug mao nga kini ang rason nganong gitugutan sa Dios kining mao nga panghitabo nga may sulat sa Biblia. Sama kini sa karong panahona. Daghang mga tawong maingon ako mituog gyud sa Dios nga gamhanan, ako mutuo sa Dios nga mao'y magkontrola sa kinabuhi kadto sa katalagman. Apan unsa may buhaton nila kung sa dihang adunay mahitabo sa ilaha sa realidad. Sila dili makasalig sa Dios apan ngadto sa kalibutan. Sila dili mangayo sa Dios sa mga pag-ampo apan sila nagdepende ngadto sa ospital ug mga tambal. Bisag unsa pa kadaghan ang ilang nadunggan nga mga pulong sa Dios, tungod kay wala sila nagkupot sa sugo sa Dios ug tungod kay wala nila gihigugma ang Dios gikan sa kinalawman sila mga kasing-kasing, sila wala makaangkon og espiritual nga pagtuo nga diin mahimong makapaayo sa ilaha. Inyong nadawat ang katungod aron mahimong mga anak sa Dios pinaagi sa pagdawat sa balang espiritu. Karon, kung ikaw mogawa sa kangit-ngit o mubuhat diha sa kahayag o pagkamatarong, ang bungbong sa sala wala sa imuha sa Dios kay matumpag. Diin sa punto nga kining bungbong kay matumpag, makaangkon ka og pagtuo. Diin tinud-anay ka nga makatuo og sa punto nga imong maamkon kini nga klase nga pagtuo, mahimo nimong maekspensyahan ang lihok sa Dios sa tanang espiritu sa imong kinabuhi. Dili ka makakuha og bisag unsa nga sakit ug maski ikaw makakuha og unsa ka usa sa makadiyot, marisulba ra kini kung ikaw motuo nga ikaw naayo na. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, aron maayo ang seryoso nga sakit nga dinhi sa kalibutan, unsa ka grabe ang pag-antos ang angay nimong maagian. Muwaldas pa gani ka og daghang bahandi ug ikaw moagi pa sa grabe kaayo nga sakit sulod sa proseso sa pagtambal. Usa sad wala gyud kini garantiya nga kompleto sa kayuhan. Apan kung ikaw hingpit lang gyud nga misalig sa Dios ug mapakita sa imong pagtuo, hingpit gayud kang maayo nga walay unsa nga mga sakit o epekto gimikan niini. Usa sad ang imong pagtuo grabe pa kaayo nga motubo pinaagi sa pag-eksperyensya sa pagkaayo ug ikaw maghatag og himaya ngadto sa Dios aron ikaw makaluwas pa og daghan ka nga mga kalag. Mahimo kang makaangkon og doble, triple ug ikaupat ug mas grabe pa nga mga epekto. Of course, sukad sa pagsugod sa atong simbahan wala gyud ko nga nagtudlo sa tanan kabahin sa dili pagtumar og tambal o dili pag-adto sa ospital. Kini tungod kay sa dihang ang pasyente mismo walay pagtuo, dili gyud siya maayo pinaagi sa pag-ampo maski lang sa mga tawong nga makaingon niya nga kabahin niini. Gisulti lang gyud nako kung unsa ang tinuod ug pasagdaan nako siya nga mupili subay sa iyang kaugalingong pagtuo. Gitugutan na nako siya nga makahibalo nga gikuha ni Jesus ang tanan nato mga kahuyang ug mga kasakit ug gihatagan ta og kaayuhan pinaagi sa paglatigo aron kita modepende ngadto sa Dios. Apan mahimo lamang niyang maekspensyahan ang lihok sa pag-ayo kung sa dihang mopakita siya sa pagtuo ug molihok sumala sa mao nga pagtuo. Ako nang hinaot nga tibok mo nga musalig sa gugma sa Ginoo nga nagtubos kanato sa atong mga sakit ug mga kahuyang pinaagi sa paglatigo ug pagpaagas siyang dugo. Palihog ayaw mo pagkumpisal og negatibo sama sa luya gihapon ko na aga po ko'y sakit. Apan pagbuhat mo og mga positibo nga kumbisal nga kamo himsog nga nagadepende sa bilinhon nga dugo sa Ginoo. Akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga kanunay gayud kamo nagatamod o nagakupot sa sugo sa Dios ug hingpit nga musalig sa iya sa tanang butang. Aron kanunay mong makahimo og sa paghatag og himaya ngadto sa Dios kauban ang lihok sa Dios din mahimo gayong mabuhat ang tanang butang. Amen.